Hello, good morning mga ka-idol ya, ug mga guys. So natos lasang-lasang banwa diri sa Libon. Kay nguha ta og gabon. So atay ka palit og kuan kanang herbal nito nga kuan gabon. Kuan mo nang ari ta mangita aning kuan diri sa daghan kay mong gabon, no? Sagol ra siya sa tubig niya imnon. Humot kayo og tubig gani. Kay di pang ubo ang mga sakop. Sakto na ni, daghan naman ni. No. Okay na. Okay na. Daghan lagi. Tambal ubo. Unsa? Mo ni diri among gikuwag gabon. Ana against the light man. Sambot diri. Kay ang oras ron kay alas 6. Alas 6:40. Hinay ko ya. Hinay ya? Hinay lang. Kusog-kusog. Ha? Ayaw pagkusog-kusog. Ayaw kusog-kusog? Ayaw pagkusog ba? Anak na? Dali na po kayo ka ma. Ubo-ubo rin. Hago-hago ka. Hala, abos. Ate. Abos to. Apan. Di. Ayaw pislita. Di. Ang gabon herbal dahon. Ha? Di mini kapsul kay dahon man. Herbal gabon. Ang gabon nga herbal dahon. Mini kapsul. No. Ito. Kani daot. Kada? Di butang. Ha? Butang. Butang? Ay, apan. Apan. Nakadakop og apan-apan ang bata. Ha? Ang bata nakadakop og apan-apan. Ato ni butang diri sa Apan. kuan. Apa? Apa? Balik ni tabut pa tani. Model sa gabon. Tabun. Ang model sa gabon. Tabun. Mana si Bintoy. Si Pinoy. Bintoy. Apan man. Tangga. Ayan. Tara. Kana. Ayo, di na mo andar lagi. Di na mo andar kaya sa stand na. Be. Ay. Pistot. Pati. Nay. Eh. Ano magibutas gabon noon. Guys. Black. Guys. Usah guys.